Pag-ampo para sa mga kabus. Mahigugmaong Dios, ania kami sa imong atubangan, mapaubsanon nga nag-ampo alang sa among mga igsuon nga anaa sa kawad-on. Nakita namo ang ilang kalisod, ang ilang kagutom, ug ang ilang kakulang sa mga panginahanglan. Ginoo, nangamuyo kami sa imong panabang, palihog hatagi sila sa ilang pagkaon, kapuy-an ug sinina. Ablihi ang mga pultahan sa panarbaho, ug hatagi sila og higayon nga makatukod ug maayong kaugmaon para sa ilang pamilya. Gamita kami, Ginoo, nga mahimong instrumento sa imong gugma. Pahumuka ang among mga kasing-kasing aron dili kami magpabuta-buta sa ilang kalisod. Tudloi kami sa pagpaambit sa unsay naa kanamo ug sa pagbarog alang sa hustisya. Pahinumdumi kami kanunay, Ginoo, nga ang bisan unsa nga maayong mabuhat namo alang sa mga nanginahanglan, gibuhat namo kini alang